ilisan o bagong alubati kay kuwang na. Grabe yung humigas, pagkakanas humigas. Yung humigas ang alugbati guys. Buwang na siya guys, ako na nag-ilisan ng bagong alugbati. Grabe na siya kabuwang. Talagang humigas, grabe yung humigas. Ay, grabe guys, kadang humigas. Tumaak na po. Guys, mani ato ang para itanom kani balik guys. Ang nasa tagas kay pamaak ko sumigas. Dagan din humigas. Ha. Kagoy gi pamaak. Nangaman din siya. Oh, grabe. Dagan pa ko unon.
Bye-bye guys.